dito nagatindog ang turing ani at tumoy sa bungtod Kamindanawan, Kabisayan, kini ang Sibyaan. Kamatuoran ipadayag diya sa kahanginan. Among gisaluhan gipas ang mga butang kagikinahanglan aron dunay kapasilungan kinimithi sa gugma sa tanang mga katawhan ning kalibutan nagpasulabi ang kasalanan. Bukid nun agusan Davao ang malantaw sa kapunaw-punawan sa Surigao man o Agusan kinikinaiyahan ngagiandam sa maglalalang dapit nga tunga sunon apan tahom ang talan-awon panaghiusa ug ugma sa mga Kristohanon halad nati gayon aron ang buhat ipadayon ug nitingog na gyud ang gihandom sa dugayng panahon kini nagmalampuson kay gipiyal sa makagagahom kini ang paglaom ang radyo sa mga Kristohanon kini nagmalampuson kay gipiyal sa